So akong i-surprise akong mama og nagpalit ko og gamay nga pagkaon karon kay birthday man niya. So ako siyang gipalitan og cake og gapansit, din apoy manok, din amutan ni uy, sana lang ni. Oh, kung ma-short akong kwarta, so di na lang ko kapalit og manok kay kabalo biya karon na pigado kaayo. So inani na lang sa ma-afford na ako or sa makaya na ako pagpalit. Kay wa mo siya kabalo nga ako siyang palitan og mga pagkaon kay 60 years na biya siya. So tanaw na tuon niya kung masyak ba siya sa ako ang gipalit nga mga pagkaon. Ayan. So mamaya is ako pa rin siyang ikuan. Shoutout ko ni Jacent Gastador from Metro Manila. Big shoutout sa iyo langga. Birthday sa kong mama karon. So ako siyang surprise. Ipalitan ako siya og kanang simple lang nga mga pagkaon pero gikan sa kasing-kasing nako nga paghatag sa akong inahan. So 60 naman ihang edad. So ako siyang gipalitan. And then shoutout ko ni Sir Kinkinjan Kestas from Davao City. Sir, thank you so much sa imong kuan sir. Sa imong suporta sa nako din Mami Angela. Makulay na buhay USA, Kirby Kinit Kali, and Chika Berta from Davao City. Thank you so much. So karon no, ang ako ang vlog is masagol jud na Bisaya, na Tagalog. So okay ra kay bira makibira na nato tanan. Kay kun ani magud ang live. So naa ako sa dako nga restaurant diri sa among lungsod sa Kulambugan. Kay akong gipaabot ang akong gi-order ang mga gwapa nga mga abi-abihon nga maoy muluto or mo servisyo sa inyo ha, na sila karon diri ayan. So ang tagian ni mao si Ate Alma Pabataw. Ako ang binalangga nga amiga dinhi sa lungsod sa Kulambugan. So ayan, so thank you so much. Tsaka balong akong SG surprise adiri ang mga pagkaon. So simple lang kay nga kuan kay katurang baratuhon gud. So tanaw na tungo sa reaction ha. Gihangak ko. Grabe, dali gihangak ko. Ano man eh. Sign of aging na ba to? Ay, happy birthday ay ni Angel po. Angel ko to. Dungan sa ako ang mama yung birthday karon. Pwede mo ina gel? Ayan! Hindi ko walay handa ti uy. Kanara. Mandudong. Ang bataro naglaag. Ikaw doon nga may imong baboy. Siya, wala, way, baboy. So, ayan. Malapit na kami. Happy birthday. Wow, happy birthday to you. Wala. Duwata. Oh, happy birthday niya. Nanapo na mong apo ay. Ali, day. Bijuhan ako na apo, day. Aray. Oy. So niya kay mga unsat ni ha. Birthday ma happy birthday. So na po si Dodong. Namara ni mong handa karon. Kay wala man nagkuan pa mamigbalay. No, Dodong, kaon ka na Dodong. Sige mga unat ta. Naunat ta kay gutom po kayo. Ano ilang kuan? Ilang kan apa si Hermit mah? Agak ekik ba? Hermit. Hey. Gutom jud siya. Salamat kaayo di ay no sa mga ni support. Yo. Hapit kami ang bala no, ma'am. Lada kong earring. Ngaya. Yo. Dime. Depan, bro. Bro, ulit na to. Ikaw dali. Asa yung nangyari? Nasa rep. Kana lang pansit isudan, pwede man na. Pero tiyo, ay plato tiyo.
Ay, gusto ka ng pan. Ayaw na oy. Nalapoy pa. Sino, Andra? So, maurag ko na taon ti eh. Luto, ano po luto dito? Dili ko. Ingon kung taon ka tis, may tato. May pang-pasok tayo siya, di makuha. Di pa nang tis. So, iya po mo mama. Sa ito lang guys. Nanay bata bantayan. Lami ang cake ti, pagkuha og cake ti. Tereme. Pila ni yung ani? 200 naman ang cake. Lami ang cake, uy. Ang pansit po, bratura. Ang luto na daan. Luto, paluto mo daan? Pila po na yung ani? 90. Pwede na gain mo, paluto ka no? Pwede na ka magluto-luto. Pwede naman luto daan. Magluto ka kay hago kayo. Oo, Diyos. Ering, oy. Lamig yun ang ilahang kuan, mga putahe. Ayan. Thank you so much, ha. Thank you and God bless. Kung mauro to nga mo ang mga handa, mga langga, na pansit, sandwich, then cook, o ganing naay sandwich, dayon naay cake niya. O pasalamat lang gihapon mi kay bisan sa pigado naka-surprise ko sa ako ang mama ginagmay lang. Pero happy biya pud siya kay nanawag ko pud ako ang magsuon dito sa Maynila silang Clifford Junaldo akong pamangkin dira sa Maynila. So nalipay pud siya din na pamanggod mi pag umangkon karon nga gigatas namo. So pigado jud kaayo tungod pud sa pandemya, gipahawa po mi diri sa amo ang Pinoy-anan. So hapit na pud mahuman ang amo ang balay. So daghan kayong salamat sa mga ni-suporta kanako. So mauro jud to ang ako ang pinaka surprise nga birthday gift sa akong inahan. So once nabuhay pa or andito pa yung inahan nyo, so higugmaan ninyo. Thank you o God bless kaninyong tanan or kanatong tanan. Thank you.